na Denzel, hi. Hi, Jane. Mo ni anak ni Jollibee. Mo ni tagsaon o. Kani mo ni body. Apil sa ang color, pareha sa waiter. Nila ka ng supervisor. Yung same experience pagpadong dire. Ang imo Franklin, unsa na experience nimo pagpadong dire? Layo. Ikay first? Ayo. Dili ka first nabot? Dili si Francine mo first. Si Kuhan. Tagam na ko sa una. Ay, waka nagpauna. Dara mong pagkaon. Giduso na oh. Mao ni siya makapatambok. YouTube na sa Balik na sad. Unsa imong gibati nga nagkatapok ta? Happy kayo as in. No? Oh. Kanya nga naman nagtuo ko di jud makari si Francil. Happy kayo. Ano man to na okay na. Nagtuo ko hubog ra. Hubog ra jud ay. Hubog gid eh. Pero grabe. Pero grabe kayo ni iyang ana ra gud. Oh, di ba? Interview. Kita. Batman ba ako sa una? Kumusta imong pagsuka ganiya? Okay ra, nagsuka okay na ako. Batman ba ako? Ha? Wala na akong tiyan, okay na. Nagtuo ko acid ra. Wala, nauli ana. Nauli ana. Nauli ana. Ilahos. Sorry. Ilahos. Nya, kada picture ba to bang jud mi diri kay naman diri nga adlaw. Dira ay yang adlaw ay. Sorry ba? Busy kay na sila istorya tagsa. Di ba? Nasa na isa. Nganong na-adyo diri magpa-picture? Kay naman diri oh. Nagtapok na jud ang mga utol. Pila ka tuig nga wala magkita. Salamat sa sponsor Eileen and Francel. Kani time na jud ni mga una jud ni. Ya busy picture. Ha? Busy na ang tanan kay padung nakaon niya gipanggutom na sad siguro ni sila kay almost kuan naman siguro ni 12. Late din ni nako pag-upload. Karon na lang jud ko nakalugaran. Ang anak ni Buddy basin. Ang anak ni Buddy basin ganahan nag-barbecue. Kung napay barbecue diri oh. Ano nakita na dada? Ayo ka, wala ka tanan. Dinuwi ko ba? Nakikan mo? Uy, Buddy tubag kay pinangga kay kasay mo asawa. Dinali na mo tan. Kaya lami ayo iki. Dila ko siya ko pero sige ko siya. Oo. Obvious man. Ano si kau kanon kasi gi madagaw sa ato ana. So may kaunon nimo Buddy. Kuchiro ko na kwali. Di ba? Ang iyang target puchero kawali. Busy. Oh, extra ba? Bilawas. Uy, di mahurot na may tiya ni Buddy. Asa? Kutsara nir. Hindi akong bana. Bila na ko. Oh. Wala, kadaghan na ni diri nga barbecue, oy. Bitaw. Katong drinks na lang mo. Bitaw ako ay. Pero gili mo ka ulit sa barbecue mo kay para umabot. Ikaw nir, mag-barbecue ka? Ang barbecue gid eh. Please go sa bodaan din darap na nice. Nagkasabot naman sa rice ug barbecue, pila ilaha, pila mangaon ba Sige, sila kani, si... sugod na, mag-lead a prayer na ta, kinsa kay mag-lead ano. Wala na si Mian. Section C. O, diba? Doktor ni. Ikaw may kinalasan, lead a prayer. Ang kinalasan, mamay naabot, lead a prayer. Dara, naabot siya mo. Muslim na dito. Muslim na ko. Lead a prayer, Buddy. Sino, Buddy? Ikaw na lang ma. Huy! Mga maestra, mahiling sa mga maestra. Huy, na, nagyaw-yaw na. Nagyaw-yaw.
Uy! Ano na oh. Uy, pagtarong na mo. Ano na lang. Sige, bade. Ah, In the name of the Father. Ginoo, magpasalamat mi nga nakatapok mi tanan karon nga at least among himamat ang among mga classmate nga dugay na namo nga wala nagkita. So maginaot ta nga kalipayon niya tagaan tag maayong paglawas dayon tagaan ng tao blessings kaning mga pagkaon nga nasa mga tubangan. The Father, of Son, of the Holy Spirit. Amen. Ay, gigutom na si Buddy. Oy, Busy na kayo, wala na ko naka-video pagkaon kay syempre busy sad og kaon ang atong tig-video, mauna niya akong nabidyohan na wala na isod. Yeah, thank you kayo, nabusog yun Francel and Eileen from Canada. So mao ni ang anak ni Maricel, dalaga na. kuwang na kay iya tanduay. Yung ihatag kay San Miglay. Asa man Jimmy? Wala kay Jimmy. Bitaw, asa na si Jimmy day? Cost 99. Cost. Sa puta ba ng taas dagat mo? Sige, kumuman ni mga Dito si Brian mo sulti kay nay action. Di ba? Mo to niya na sa sili action mo na naman siya master ng masakit siya. Sa mo na ganin ko. Sa mo na ganin ko. Naabot ang isa namong classmate from Pinamungahan. Sus, grabe kalayo. Iyang gidaya. Duha ka anak para lang jud makikita. Dugay-dugay na jud wa mi nakitaan ni. Uy, pagkita pa jud nato Armida. Hello. Sorry yang about face yan. Ilahan ka. Piling ko diri oh. Likod sa Hoy, masalan juga ba di nga waiter ba di? Oh, gaya kay na si. Sagasa lang abo. pension house. Oo. Nasa may kuan ba may Ato mo dito oy. Pagtapok mo. Tapok mo dito. Uy. Uy, pagdali. Di ako rin sila givideohan. Unya, masigo ka mo sa ka-picture. Uy, masigo mo sa ka-picture. Di mo masigo. Di, givideohan ako sila. Oh, nag-picture na sila. Sige, sige. 1, 2, 3. Smile. Hiyak tiyan. Mapan ko nila. Oh, koyog kanila. Hiyak tiyan, tiyan, hiyak. Hiyak.
Nagsara gyud ni sila magpa picture. Video ni. Kaning videoan ang mga isda perting dagko ah. Lami naman kay mo tinula or subaon. Diba nakita ninyo, grabe na. Pero silaw na. Magbili kayo maklaro, pero tanawa. Sila na kami katuig na sige, gano'n lang yung dili sa tubig. Unanghin na isa na mo ka, utol kay mulo, kay barili pa ninyo lahat at tinglayuan. Salamat sa pagkain, tol. Tingnan ko sa mga isda. Mao to guys, maura ni dira ni Kuto ba akong video. Salamat sa inyo pagtanaw. Otol, soon magkita na sad ta. Salamat. Bye-bye.